Iya, Bar. Nawag mo akong ka-chat, bay? Bagon sa kaon eh. Daw ko na dito bagon siguro eh. Bagon ako ni bay. Hello. Mag-meet taran? Sure eh. Hama po, banda po. Dire na dapat sa mga? Tulawa po diyan eh. Hari dapat sa mga day. Sa may gym? Sama, sunduan patak dia. Adili na ko mo to. Sige, paabot ko sa mga. Sige. Buwangan ni Ronay. Ulo, makayo ba eh? First time po dito ko makaka-meet ani ba? Bilis siguro ko. Meanwhile, Tapos ako ba basig na napaabot na to dito? Sa na oras oh? Asa ko ni Ron ah? Ay, di ba na siguro ko, hindi bang ko. Hindi na siguro ko para makitaan ko niya. Asa na ka to? Dulong na siguro to. Gaya, oy! Excited na bigay ko makakita siya ba? Oh, saan yung oras oh? Sige lang, paabot lang ko na rin. 2 hours later. Gaya, oy! Doon ako oras ko na napabot pero ba wala ko mangyapon? Scam din ko sa mga babae ron ba? Nabay truck na sa sabaa. Be, tawagan sa nana ako, be. Ano itong nagay? The subscriber cannot be reached. Na, di pa dyan makontak. Try again later. Wala, dyan ang mga babae ron ba? Saan na ka ni? Wala dyan mga babae ni Rap. Sakit naman kayo. Scam juga ni ba? Ay. Kapag na bagay plaster o gamit niya. Hindi pa dyan makontak. Sama na oh. Naman. Sabi day, pangitag na akong sa kagwang. Uy, nalang ko siguro ni problema ba? Mga gana dyan, No? makutig na ako. Problemado, kig na akong bay. Uy, problema na ko gani. Katautod ta. Ulo na to. Ha? Bra. Pangitag na akong Mga ni mo eh. Sinier ka na. Saan magikan ba? Sinier ka na. Oh, ganin na rin mga 2 oras. Nagpabot sa Ayan. ulan babae. Ha? Papasok sa babae. Babae na po. Sos. Ay, Di-scam ko eh. Di-scam ko. Scam, gina, kay ka oras naman. Yan eh. Kita ka na mo dito kinaba na problema man bay, no? Dali, makutig na. Tingnan ka Sagot pa, problema, magayo mo magnahinga ka ng ipabot, di ba? Babae, mga babae. Nakakit yung mga babae rin ba? Scam niyo kayo. Ana, magina, di nga na. Yan na. Napuyuban nga, maugtugi po na, puyuban yung dili, nga nakatikon lang ka ba? Problema, ano, iman, parehas sa mga bay. Scam na juga na bay, karo kayo. Kasi sa buhok na po Pero lami man kayong dyan, nga. Mga oras. Pabot. oras. Ugay na yan ka oras. Sabay. Kasi sabot ninyo, jay. Mag-tip na may grada sa sila. Hindi na magkita.
Kasam nito day. Kuwan ko to kanya ra to. Garang palo. Palo. Kabot. Ito pero diskan na oh. Nagstorya ko siya tinuod. Kuwan to gid siya. Ato scam ito. Kabe. Dom na tayo. Raso na raso. Hindi na ako padala ko na din. Siya ka na to na. Hindi ba ito? Dai satu dari kita. Dua lagi. Pandoy. Hard ba berat. Kuat kaimutan na mo. Iya lang hapon. Ay apo na. Sige, kamo. Relax sa balay. Relax mo. Ha? Relax sa balay. Ah, boleh sa karon. Anya lang hapon. Sige, punta ka kung niya. Nga pag-ikot ka dito. Dili, dili ko kita. Ay, Bilang, bilang. Chat na naman niya. Chat na naman niya. Dinakatuon lagi ato, dinakatuon. Di na nalagi. Sige, bay. Sige. Buya bataan no? Tungigin kayo. Sam! Tungod na si mong buhok ba eh, na pula. Yan eh. Itom na mong mong buhok. Ano, ito nagpa-color pong itom. Malasa. Basin tungod ra punis akong buhok ba eh. Kaya di na napula. Dili siguro eh. What's up mga ka-A4? Shoutout na rin namo si Jimwell Tukib ug shoutout po daw sa iyang mga silingan diya sa Sandroki Purok 3. Ug shoutout po na ako si Aling Maria Yipuda nga nag-sponsor sa mua. Salamat kay madam. Okay, shoutout daw po kay Kevin Clint Villar. Shoutout sa'yo. Shout out kay Dongnik Andrada o kang Ante Maricar Ikang Conserman Barona. Shout out sa bote. Shoutout sa inyo tanan. Sa inyo tanan. Thank you. Next video na po. Babu.